Ezekiel 12. Giingnan ako sa Ginoo, tao, nagpuyo katipon sa katawhan nga masupilon. May mata sila apan dili makakita, may dalunggan apan dili makadungog kay masupilon man sila. Busa ang dama ang imong mga dadunon. Og sa atubangan nila lakaw ngadto sa laing dapit sama sa usa ka binihag. Himua kini panahon sa adlaw, kay base nalag makasabot sila bisan tuod masupilon sila. Pakit-a sila inigdala nimo sa imong mga dadunon ngadto sa gawas, ug sa gabii maoy imong igikan nga sinaksihan nila. Lungagi ang paril ug lusot niining sinaksihan usab nila. Pakit-a sila inigpas-an mo sa imong dadunon ug adto agi sa ngit-ngit nga dapit. Taboni ang imong naong aron dili mo makita ang imong laktan. Himuon ko ikawng pasidaan alang sa katawhan sa Israel. Gituman ko ang gisugo sa Ginoo kanako. Sa adlaw giandam ko ang akong mga dadunon, ug sa gabii naglungag ako sa paril ginamit ang kaugalingon kong kamot. Milakaw ako sa ngit-ngit dala ang akong dadunon, sinaksihan nila. Sa pagkabuntag giingnan ako sa Ginoo, tao, kun mangutana kanimo ang masupilong katawhan sa Israel kung unsa imong gibuhat, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Kining maong mensahe alang sa pangulo sa Jerusalem o sa tibuok katawhan sa Israel nga nagpuyo niini. Ingna sila. Pasidaan ako alang kaninyo. Mahitabo kaninyo ang akong gibuhat. Mga bihag kamo. Ang inyong pangulo magpas-an sa iyang dadunon diha sa ngit-ngit samtang maglakaw siya. Maglungag siya sa paril o mulusot siya niini. Tabunan niya ang iyang naong aron dili siya makakita sa iyang laktan. Unya, pukuton ko siya og dadun ngadto sa Babylonia, apan dili siya makakita niini og mamatay siya didto. Patibulaagon ko sa tibuok kalibutan ang iyang mga magtatambag og mga sundalo, og laniton ko ang espada o patyon sila. Makailaon niya sila nga ako mao ang Ginoo. Inig patibulaag ko na kanila ngadto sa kanasuran. Apan paikyason ko ang pipila kanila gikan sa espada, sa gutom o sa sakit aron isugid nila ang ilang pagkadautan ngadto sa kanasuran nga adtuan nila og makailas sila nga ako mao ang Ginoo. Giingnan pagayod ako sa Ginoo, tao, kan-a ang imong pagkaon nga magkurog ka og inom og tubig nga magkurog ka sa kahadlok. Ingna ang katawhan sa Israel nga kini ang giingon sa Ginoong Dios mahitungod sa mga lumulupyo sa Jerusalem nga nagpuyo pa sa ilang yuta. Magkaon sila uban ang kahadlok ug moinom sila nga subo ang panagway kay ang ilang nasod sakmitan man sa tanang kadtangan niini tungod sa kabangis sa tanang nagpuyo niini. Ang mga syudad nga karon puno sa mga tawo, gun-ubon ug mahimong kamingawan ang nasod ug makailaon niya kamo nga ako mao ang Ginoo. Unya giingnan ako sa Ginoo, tao, unsa ba kining panultihon ninyo mahitungod sa Israel nga nag-ingon, nagpadayon gihapon pagpanglabay ang panahon ug kawang lamang ang tanang panagna? Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Undangon ko kining maong panultihon ug dili na kini nila gamiton dinhi sa Israel. Hinuon ingna sila nga anian na ang mga adlaw,
nga matuman ang mga panagna. Wala na'y mini nga mga panan-awon o mga bakak nga tagna-tagna diha sa katawhan sa Israel. Ako mismo ang Ginoo, maoy musulti og matuman gayud kini. Dili na madugay nga mahitabo kini o banay nga masupilon. Ako ang Ginoong Dios, maoy nag-ingon niini. Kiingnan na usab ako sa Ginoo. Tao ang katawhan sa Israel miingon, ang nakita niyang panan-awon dugay pang mahitabo, ingon man ang iyang mga gitagna. Busa so tihis sila, kini ang giingon sa Ginoong Dios. Dili malangan ang akong gisulti kung dili matuman na gyud kini. Ako ang Ginoong Dios, maoy nag-ingon niini.